Good morning! Good morning! It's another new day. And before si ma'am mag-start gali, napasalamat si ma'am nga naka 100 plus subscribers kita overnight. Wow! Mga estudyante ko gid ni abi support niyo pag si ma'am ipang-share sa mga friends. Madamo gid ni salamat. So, ari na si ma'am sa school, estudyante na lang ang kulang, naka-ready na ang tanan. Tanawa. Ang nginog pangapi, ara na karon, ready na ang laptop. Naka-connect na sa wifi, abi tanawon ta. Ang schedule ni ma'am today. Webes, first period, MARE 11. Mga langga, pag ready na. Shout out sa MARE 11 ko dyan. Bangon na kag maligo. Mamahaw, magpagwapo si ma'am gani nagpreparar. Kita-kits later. Himos na da. Basta mga palangga, tandaan nyo lang pirmi ang tagline ni ma'am. Nga kung ang inyo problema, wala solusyon, meaning hindi na inyo problema. Problema na yan sang iban nga seksyon. Mindset ba? Mindset. See you later mga palangga. Bye-bye!